Mga kaigsunan o mga kaigalaan sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyo nasab nga pagpatalinghog nining tulmanon usab sa mga langitnong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Jesucristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo, makadagat unta kanyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ni anak sayon kamong makasabot diri kanamo diin ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong padangat kana kaninyo tungod kay kini mao man ang gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga igatudlo nga na kaninyo o kini nga tulumanon inyong mabati kanunay nining sibihan sa DYLE magsugod kita sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw kana nga Domingo lamang og aduna di ay duha ka hugna ang atong pagpakalaga dinhi sa among sibihan. Ang unang hugna mabati nato kana sa alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kaudtohon sa adlaw kana nga Domingo nga gidumala kana sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan at the same time mo kina ang atong Chief Minister sa maong pagtulunang sa PBCM uban usab kana sa atong mga kaigsunan nga mga ministro o ebanghelista nga maong pagtulunan sa PBCM. O ang ato diyang programa no mga kaigsunan mikabat kini sa 30 city na ka mga radio station ang atong nasudlan dinhi dapit sa Visayas o sa Mindanao nga area o ingon man usab padayon usab nato kini nga mabati sa mga naglaing mga sibihan nga amo nang gipanghinganlan o sa dili pa lugar ang paghisgot nako sa tema. Akong gipangdangat ang mga pagpangmusta sa tanan nga mga kaigsunan no dinhi dapit sa Visayas area sa atong chapter diha sa Wireless Mandawi si Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia uban sa mga membro nila ni Sister Mar Igunia, nila Sister Janice, Sister Ivy Valenzuela, nila Sister Lucy Fanta diha sa Konsolasyon o yung man usab ni Brother Fanta kumusta og mayong hapon o yung man usab diya sa dapit sa Kasuntingan no sa mga kaigsunan diha nila ni Brother Nazar Guardiana maayong hapon kanimo diha Brad o sa atong mga kaigsunan diha nila ni dito dapit sa Cordoba nila ni Brother Manolito Duroy sa iyang mga pamilya diya maayong hapon o ingman usab sa atong igsuon diri dapit sa Pardo nila ni Brother Dinis Gonzales o sa pamilya maayong hapon ninyo diyang tanan brad nga nagpatalinghog ni ining tungura karon o dito dapit usab sa atong chapter sa Bugo mapasalamaton usab kita sa iya lang mga makugihon kayong suporta sa atong programa para padayon kita nga program o padayon kita sa pagpangalagad dinhi sa DYLE sa atong ilang pagsuporta diri kanato sa atong program sila ni Chapter President Junilo Bintulan uban sa iyang vice nila ni Brother Berto Inot og sa mga membro diha nga tanan o maayong hapon kanyo diha Brad o ingon mo usab dito sa Toledo itong mga kaigsunan sa Toledo ni Sister Vicky Dosina, Brother Eugene Dosina sa Limango si Sister Ranis Alforque o ingon man dito sa Bigakon nila ni Brother Edward Las Punya
diya sa mga dapit sa Bigakon. Mayong hapon kanimo diya, Brad. O yung man dito dapit sa Bohol, sa atong mga kaigsunan diya, no? Nila ni Brother Longlong Divino, Chapter President Longlong Divino, o isa yang bay si Brother Gregorio Painagan, o yung man usab sa mga membro diya nga tanan sa mga dapit. Maayong hapon kanyong tanan mga kaigsunan, o dili dayon nato malimtan dito sa atong PBCM compound nga na dito ang atong Executive and Vice President sa pagtulunan si Reverend Salio Eugenio, uban sa iyang kapika si Madam Gaga Eugenio, o sa mga membro diya nga tanan nga mga PBCM sa PBCM compound sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental sa atong Minopes. Mayong hapon kanyong tanan mga kaigsunan, o ingon man usab di ay dito sa dapit sa United States of America sa atong mga kaigsunan nila ni Sister TC Kulihat, o ingon nila ni Sister Lily Patterson. Maayong adlaw kanyong tanan mga sisters, o ingon usab ni Brother Nicky o Nicodemos Jeremias di agyapon sa United States of America. Maayong adlaw kaninyo diha, Brad, sa mga Amakiton and Jeremias family. Ug sa tanan nga mga kaigsunan diha nga mga membros pa BCM nga naa diha dapit sa gawas sa atong nasod sa Pilipinas, maayong hapon kutob sa moabot nagkapatalinghog nining atong programa. O karon ang akong isgutan tungod kay ang atong panahon karon nagkalisod man ang panahon, busa kinanglan kita mga kaigsunan og kanang kasiguruhan sa atong pagpangalagad, kay nakita nato ang panahon dili na basta-basta. Dili bag-o na bang gani kita nga nakadagamtam sa mga trahedya nga na mga panghitabo sama sa linog, bagyo nga atong nasinati sa atong panahon karon. Usa kining tanan amo kanay angay nga natong hinuktukan kung unsaon nato nga makapandam kita ni anang maong mga trahedya nga nahinghitabo lugar dinhi sa atong kalibutan karon. Pero mayo nga ato kanang piyon nga kung unsaon nato ang paagi sa pagpangandam na abay kalingkawasan ni anang tanan. Tungod kay daan na nang giplastadas Biblia gani dunay mga daghang mga dunay mga tawo nga nanagna ni ana gani ang mga tawo sab nga nakabati mokingo po sila sakto gyud tong gitagna atong negro. Sa walay pagsusi mga kaigsunan nga ang gisultis negro na ana tanan nakasulat sa Biblia. Ang pagtuman lang ana maoy kanang gihuwat lugar sa tao. Nga kay nagana manam na mapanuha katuman. Usa dili ninyo ingnon nga tinuod gitong gisultis negro. Ngunay gingon nga nasalagmaan lang to mga kaigsunan, pero sa wala pa ang negro sa among pagpangalaga dinhi sa kanginan nga diin kauban pa nako si Brother Valencia ni atong panahon na, kay wala pa man lugar siya ni alkontra sa doktrina sa PBCM kam. Daan na suwa pag ganil Yolanda, daan naming dagwali nga mga panghitabo nga angay pangandaman sa tao. Unya natuman gyud na. Natuman gyud ang mga pitubugikan sa bagyo, mga linog nga makapitabo amo nang gipanghisgutan sa una pa tungod kay kana mo nay gipangsulti lugar sa among balaan nga magtutudlo Master Tomas dinyo Senior. Busa mo kana ang naginanay na pagkatuman ang iyang gipangsulti diri kanamo. Busa amo mo ni among katungdanan nga amo ning ipaambit nga na kaninyo para ang tumong makasikay-sikay kamo nga makapangita kamo ug labaw na makadawat kamo sa pagtulon ang PBCM. Kay ang pagtulon ang PBCM mao lamang ang reliyon nga nagpamatuod nga ang Espiritu Santo makita o nagpakatao nining atong panahon karon nga ang Espiritu Santo mao ni ang saad nga gipadala sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ni ana usa ako ning hisgutan karon, pero sa dili pa nako ni hisgutan kung unsaon nato pagpangandam. Pangandam ba pinaagis mga material nga atong kinanglanon, mao ba kana ang kabubuton o kagustuhan sa Dios? Dili. Dili ang kana mo'y angay natong himuon
nining atong kapanahonan karon para makaandam kung maabot na unya ang mga dagkong trahedya nga ipakanaog sa Dios kanang andam na nakapangandam na ang tao kanya ang mga tao ra ba niini mga igsunan ang uban dili ra ba mutuo nga ang Dios mo'y nagbuot ini mga katalagman kay ang Dios kuno dili kuno muhimo og kadaot ngadto sa iyang isig iyang tao sa iyang mga tao nga iyang gihimo muna gingon nasaypan kana ninyo mga kisunan nga kumingon mo konklusyon mo nga ang Dios dili muhimo og mga kadaot para ikamatay ngadto sa mga tao mo gingon nga nasay diha mo nasayop kay ako amo nang pamatud-an mga kagisunan pero sa dili pa na ato sang lakbitan tong giingon sa atong igsuon man nato ni si Brad Valencia bisag moingon pa siya nga di na siya makigigsuon nato pero sa ngan lugar diya sa kang master kumikan kaya ang among gituan usaraman nagtuo man siya sa pagka-Dios ni master ug ako nagtuo usab sa pagka-Dios ni master pero sa iyang pagpamatuod dili man guni siya ang problema laggon ni Brad Valencia kay dili siya mo sugot dili siya mo dawat sa kanang among mga kanang usahay amo siyang koreksyonan ba kay para niya sakto siya ug wala siya nakakomit og mga kasaypanan si iyang gihimo. Musa muna Brad Valencia mingon ka nga kanang ang imong nahitabo karon sa lugar sa nahitabo lugar ni kanang Hunas nga gisugo lugar pagadtos ni Ninive. Muna giingon layo ra na Brad Valencia. Kay sa lagtod lang nga pagkasulti dili malang ikaw ang gisugo nga pamatud-an nato pagpadayag nato diha sa ngalan ni master nga siya ang katumanan sa Espiritu Santo halos ang tanan kita mao na ang atong katungdanan nga gisalig ni master sa matag usa nga kinahanglang iwali ipamatud-an siya mao gani nga ang atong tumong bisag nagkapangka atas pagbayad sa radyo pero ato ning gipangitaag paagi para ang tuyo nga atong ikapamatuod atong ipakaylap ang pagtulunan nga gitukod ni master para ang tao kun mudawat makabaton sila og kasiguruhan sa ilang pagpangalagad. Muna ang tuyo dili kay mingon ka ang imong nahitabo karon sama ka ni Jonas magsugo ka layo ra na Brad Valencia oy. Kung imong pasamahan si Jonas ang buot pang ipasabot nimo nga gitambog ka dito sa dagat kay muna nga human ka gitambog kanang muhimo ka na sa pagpawali ngadto sa Ninive. Pamanto ang kasaya ni Jonas. Dili ra ba wala ra ba na may tabo diha nimo Brad Valencia. Pero kung ingon ka nga ang mga tao bisan gisugo ka ang imong paghimo umo maayo ang tumong kay si master among gipaila. Unya mo revenge ka gumikan sa mga igsoon nato nga ingnon ka nga ayaw mo ninyo nigtuho kay wala na ni siya recognize lugar sa PBCM. Nibulag na siya. Kaya mo tinuod bitaw pod Brad Valencia. Tungod kay wala dili naman ka mudawat sa gisaligan nga ang gisaligan sa pagpadala lugar sa kanang pagpalig-on sa doktrina si Luloy man o si Reverend Charlie man. Wa naman ka mudawat nini busa ang atong mga kaigsunan mingon nimo nga ay na ni siya dawata kay wala naman ni siya ma-recognize diha sa kanang pagtulunan nga kanang gitukod ni master kay nganong wala lugar mingon silang wala na wala mo ka makighiusa busan wala gisabot nila nga nibulag na ka sa mong grupo maong pagtulunan kay ni al kontra na gani ka kanang sa gisaligan sa leader nga gitudlo ni master niya bisag unsaon pa nato pangingon nga nasayop siya kamo gumikan kay siya man ang gipabarog ni master nga moy gihimong pag nagdumala lugar sa tawo gitay mahimo Brad Valencia. Ha? Ato manang imo manang na sinati sa unang panahon karon na malang ka nga magsigikag diskurso gumikan kay doon na lagi kay kanang kahiubos ngadto sa liga ni master nga mao si Reverend Charlie. Unya mingon pa ka musupak pa ka nga muhingan sila sa Reverend Charlie nga sa dili kanang mga kawatan o mga bakakon sila sa makarayo. Siyempre kay di bulag na gud sila sa PBCM. Unya, mangutana ko nimo Brad Valencia. Kay
kanang ni dayo man kang makarayo, ni suporta man kang makarayo ang pangutana nganong wala man ka mag PDM, nganong wala man ka mudawat sa doktrina ni makarayo nga para nimo isakto man ka sila sa makarayo og si Reverend nasayop man ka sa iyang prinsipyo sa pagpadagan lugar may tungod sa doktrina. Muna akong mahibog nga nimo ay lag ingon nga kanang ikalain sa paghatag na ko og pangutana Brad Valencia. Kay ako lang giklaro ba? Kay mingon ka nga kanang nisupak ka sa paghatag og mga kanang pagtubag sa mga alkontra, mga istorya nila ni Makarayo parties pagtulunan nga ang pagtulunang PDM. Maugod, siyempre, ang PDM na good mo ilang gitumbok nga mo pinakabis nga pagtulunan. Samtang PBCM, ilan nang gi-deny, ilan nang giluwa ba? Kay dili na lugar na mao ang nagdalas kamaturan. Muna siyempre nga, kaming na as PBCM, manikamot sa me, nga madapinsahan na mo ang maong mga kanang pahayag nga nang naas PDM. Kay si Master mo isulti, ingon ko siya, ayaw ninyo bungkaga ang PBCM. Gani, kadungog gani ka, kadagga na isulti ni Master. Ngangingon siya, bungkagon ba ninyo PBCM kung pananglit? Wala na ko. Dugay ganing natubag, ni katubag ang mga tao niya na ang nakatubag, nitubag ana gani si Danilo Nakwa. Pero si Danilo Nakwa, kumusta man? Kanang nakadipinsa ba siya sa pag-ingon niya, dili Master? Unya, kumusta man? Si Danilo Nakwa, PBCM Diapon hanto doon? Dili na, PEDM na, Brad Valencia. Busa sakit sa among dughan, nga moingon ka, kanang si Reverend, dakog kasaypanan. Amay kasaypanan iyang nahimo. Iguro man siyang nagdipinsa, nagpamatuod tungod kay di siya gusto nga ang tao mabulag diha sa PBCM tungod kay ang PBCM lamang maoy gihatag gitagaan ni Master og katungod gani ningon pa siya nga ang PBCM kanang ayaw ninyo bungkaga kay kining PBCM international ni unya didto pa ni makita kaning ngalanang PBCM didto pa ni nakita kanang sa langit nga nakita ni Pakumyo nga pinaagis mga bituon nga nagdugtong-dugtong nga napunruma og mga litra nga PBCM. Wag yun dito ingon PDM. Muna nga ibuong ko nimo nga sikag ingon nga sayop si Reverend. Kay si Makarayo iyang gipakabakakon. Siyempre, wala naman as PBCM. Nga mo lagi kay tugutan na to. Nga dili bakakon si Makarayo og si Reverend mo ibakakon ang pangutana nganong wala ka mag-PDM lagi? Muna akong pangutana nimo, nganong wala ka mag-PDM? Nagpasabot nga ang PDM siya pingon pa ka, nga kanang bulaban pa ka, nagpasabot nga dili na pundok mo nga mooy kayusahan sa tao, ang PBCM lang. Bisag mingon pa ka nga, bulaban pa kang Makarayo. Ha? Tinuod man gyud nga nasayop si Makarayo. Ha? Sa iyang pagpasakop ron, pagtukod ron ng PDM. Diba? Muna nga kami ning kamot, mga madipinsahan na muna ang mga membro. Kaya dili may gusto nga ang tao nga nag-alagad sa taas nga mga katuligan, ang makuha sa tao katulang kalaglagan sa ilang pagpangalagad, dili ta gusto anang tanan, Brad Valencia. Unya gani, awhag nimo sa mga tao nga magiusa ta diya, asa pangiusa, diya sa PBCM. Karon kay mamang kanay husahan PBCM ang putana itang mga sakop ni Master nagkayusa ka ta iya man gani tag kuan usa na gay nang imong himo ro no mo na dia lisod kayo Brad Valencia ang imong kun kanang prinsipyo ang tao ron intelihente na di na nimo basta-basta nga imong maganoy mayon ka karon naghisgot kag kayusahan no unang-una nasangit lagi ka. Kay og kayusahan ang imong gusto, siyempre, PBCM. Pero nga nung nag-alkontra ka, imong i-suportar ang mga kasaysayan sa panahong Kristiyano. Nga naapod sila, wala sila nagkabikil, pero nagtuo ka diay nga kanang wato sila nagkauliay sa ilang masikay guli. O nagod. Nagoy, ganang gitawag og reconciliation.
Mabita na giawhag. Nga kutob atong mga tawanan nga silo. Doon ay reconcile. Nga ilang hitabo sa ilang panahon. Dili kay karong panahon pila na katuig ng imong kayubos. Abtalan ta anak kanang katapusan sa panahon Brad Valencia. Wa gyud tay mahimo na kun kanang prinsipyo mo imong kanang atong kuanon kanang imong bitang prinsipyo na nga ang itong atong pagdumo sa atong isig ka igsuon hantod yun sa bukog atong pagdumo dili ta na oy. Mo gani sa panong Kristiyano gisampol ni Kristo ang bata nga gawas kun masama mo ani usa ka maing bata. Ha? Makapanood mo sa gingharian sa langit ka naman. Kaya ang bata, bisang saan pa nagkastigo, di gina mo tukol. Ingo ni anak Brad Valencia ba? Galingo man ta makasabot. Ngano nga gisampol ni Kristo sa mas gamayng bata ang atong pagpangalagad. Ngano man tuod kay ang bata mo'y atong iyang gikomparison alang sa mga magtotoo. Tuod kay ang bata bisan usapay kanang kuanon sa iyang mga ginikanan ba di gina kay balong mo dumot umutokol dili kay pares nato nga antud pila naman ni katuig ning atong kay ubos wa mo gini waspuhas ni tawo noy. Ha mo giingon nga sayaw lang ang atong pagpangalagad og mao nay basihan bitaw sa kaluwasan diya ni master mao ra ba gyud na gyud nga usang-usa na muratag na ay kon ba natay kanang sa atong kanang kaugalingon nga pagtuo ba dunay nga makalusot ka pananglitan usa na pananglitan nga paagi lugos kaluwasan nga di ka madimuntanon mangyatagon ka pananglitan o may problema sa anak kay makakon pa pero kana gyung namburon nga sangit atong masangitan kanang madinumtanon ta ngadto sa atong isig ka tawo mo na lisod gyud ng prinsipyo ha Brad Valencia kun naa ka anang hunaw na kani ako panangambag lang ni ba kay igsuon ko ta dili gyud ingon nga kuan kanang dugay gutang nagkuyog-kuyog nagkauban dinhi sa programa sa unang panahon kani giilati ka itahaw ti ka tud kay naa lugar kas kahimta nga kanang naakas kahimta nga mas ingutang labaw pa kanako sa kanang nahibaluan sa Biblia sa unang panahon ba muna nga giilati ka gispituhan ti ka na barbarisa pero karon murag mutubag na gyud ko ani usay mo pinsan ako ba kay masayop mo bugaw niya ako lang gingon nimo ba nga dawat pod angkon pod sa imong kasaypanan dili kay ingon nga wala gid ka masayop ayaw ana prinsipyo una mga kigsunan nga kanang akong kanang usa sa paibalo ni nako ni Brad Valencia unya mingon siya nga sayop si Reverend tungod kay matud pa ang bautismo isgutan dako kuno kasaypanan kay wa kuno gitugan usay wa gitugan ang bautismo kun usay ibautismo naabitaw na ang ibautismo gingos hiwa nagsayat siwan ang ang sunod niya mas gamhanan pa ibasa bitaw na nimo ganina nga bisan pa sa pin sa sanday dalyat dili maka siya takos nga makabitbit ang bitos niya ang mao ang Espiritu Santo ibasa naman to nga Espiritu Santo ngingos Kristo ayaw mo una pagbiya sa Jerusalem now basahon ko imo man gibasa ka diyo ta usa ta mo kuha sa atong tema ingon si Kristo dinhi sa matud pa dinhi sa buhat siyang kapitulo 1 bersikulo 4 nga gipaningil ni Brad Valencia nga sayop daw sila sa Reverend kay kanang wa kuno nagsigi gisgot og bautismo sige siya pamati wa gyud no gitug-an og unsa nang kasiyas bautismo usay giga paagi nay mo pa ba diyan nang giingon nga naabitaw dinhi nga matud pa kung atong basahon ningos Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an sa buhat 1:1 Teopilyo naghisgot ako may tungod sa tanang butang nga gisugdan ni Jesus sa pagbuhat ug pagpanguhanglod sa adlaw sa pagbayaw kaniya paingon sa langit tapos makahatag og mga tugon siya kadto sa imong tinuan kay humani kay ang isulta ni sa adlaw man ni mudagpak sa adlaw sa Pentecostes ika 40
kadlaw niya pagka napukadlaw ang makalabay nga musaka ni sa langit mo nang ika-50 nga adlaw si Pentecostes nga iyang madawat nga iyang gitugon ngadto siyang mga tinuon nga ayaw mo pagbiya sa Jerusalem kay sa bersikulo 2 sa kapitulo 1 hangtod sa adlaw sa pagbayaw kaniyang paingon sa langit tapos siya nakahatag og mga tugon pinaagi sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles nga iyang gipili tapos iyang pag-antos kanila mipakita siya nga buhi pinagi sa daghang mga pagmatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kadlaw kapatan adlaw nanudlo siya pamatud-an niya ug nagsulti kanila may tungod sa paggingharian sa Dios nguna igisulti lang siya ngayon ba siya nga wa gay mo kay balog unsa kaning gingharian sa Dios nahibalo ta na Brad Valencia wala lang nilagi kanang gisgutan ni Reverend Charlie niadtong pagwali niya itong panahon na nahibalo si Reverend Charlie wala kay balo nga kita ganing nagsunod kay kita maoy iyang mga silbing mga tinunan kay wa gutay hanaw sa Biblia sa una pero sa iyang paghatag na tong instruksyon mga pamaagi na kay balo na ta nga mingon na deta makasar ta nga wagay ni sila kay balog unsa ning gingharian sa Dios mo lagi na nga ay lagi pag ginanag paningil kay nagtuo ba di ka nga mas labaw pa di ka na reverend ug maunang kalakiha nga instructor siya nimo niya ikaw tinunan ka niya mingon ka nga nibalo ka di siya kung siya gingharian sa Dios ayaw anang istorya oy di ka uri maulaw anang istorya nga sumusunod data niya anak lang kay wa ni haybaw una dia Brad Valencia niya tapos siya pag-antos kanila magpakita siya mga pinagi sa daghang mga pagpangmatuod nga nagpakita ngadto kanila sulod sa kapatan kaadlaw niya mo diyo sa 4 ug samtang diya pa uban kanila siya misugo kanila sa dili pa pagbiya katong mga tinunan giingnan niya ayaw sa mo pagbiya sa Jerusalem kun dili pagpaabot sa gisaad sa amahan nga matud pa niya inyong nadungog gikan kanako dunay saad sa amahan ma unsa man ang saad sa amahan nga matud pag-ingon ni Kristo nga giingnon gipinahan niya ang iyang mga tinunan nga dili usa ipabiya sa Jerusalem samtang dili tumabadawat ang gisaad sa amahan niya yes kading sa 8 apan kamo nakadawat hinuon apan kamo magadawat hinuon og gahom sa Espiritu Santo nga kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mauunya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa Dibo Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kita tumyan sa yuta katud ang saad samahan nga giingon nga inyong madawat ang saad samahan mo ditong gahom sa Espiritu Santo ang giingon nga ilang madawat unya wa ba gyud to sila makadawat niya kun wala ba gyud kun unsa tong paagi lugar sa pagdawat sa gahom sa Espiritu Santo niya mingon ka nga wa man nila gisulti kanal lang kay wala dili ikasulti ni Reverend Charlie kung saan ang paagi ng kanang Espiritu Santo nga ilang dawat unang ilang madawat makadawat sila gahom sa Espiritu Santo niya matud pa kanus-an na may tabo sa adlaw sa Pentecostes balo bitaw kanay may magkabalo magani ko nga awahay ra ko nimo nga nagtuon sa Biblia ikaw na lang kayo dili kay balo pero muna gingon lagi nga kanang para nimo God ikaw na good mo oy maayo samtang ang imong instructor si Reverend imo nang kanang giakusahan nga wa nagyunay hanaw gina kay balo di gina mao bakak na unya kay bakak man nagmulutaw man aron nga kay bakak man din na sa to pa bakakon siya unya dugay man kang sunod niya sa to pa dugay kang nagsunod sa pagkabakakon ni Reverend Munay atong ngunay kon ba ang tawag ka mamati ba unsa man ni siya bakak kuno aron kay imong gipakabatuod na so na manggukat gani kasliog dagko kay ugat nga magawa mo was imong liog tungod kay ang doktrina nga imong gipasok panisakto noon sa bakaron na bakoy namang tanan imo naman noong gibakabakakon ang imong instructor munay dakong sayop Brad Valencia ang Espiritu Santo nga ilang nadawat nga motong bautismo sa Espiritu Santo og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit og sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa hurosangin
katong Espiritu Santo sa ingon kuno na ni dahunog daw gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin ug kini mipuno sa tibok nga balay diin didto sila na naglingkod katong mga tinun-an niya nga na kanang niadtong panahon na ug diay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo mo tong nipakita nga ingon nga daw ingon sa kusog ingon sa gikan daw sa doon na kuno'y dahunog nga miabot gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin ug kini mo puno sa tibok nga balay diin didto na naglingkod ang katong mga tinunan ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo. Usa man tong dila nga daw kalayo nga mapakita nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila ug silang tanan katong mga tinunan nga nagtapok nagalingkod adtong panahon na silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug misugod sila sa pagsulti sa nagkalanlaing mga pinulungan. Una ang natawag mailhanan basta kanang konsegrahan ka, pabautismohan ka sa Espiritu Santo, makadawat ka sa Espiritu Santo ang ilhanan magsulti sa naglaing pinulungan ang paagi nga madawat gimo ni Kristo makadawat mo gahom ang paagi Brad Valencia nga makadawat mo gahom sa Espiritu Santo unya sadyang madawatan nila ang resulta magsulti sila sa mga nagkalaing-laing pinulungan unya samtang ilang makarayo ang gahom nga giyon ilang madawat gahom na sa pagpangayo sa mga sakit lain po nang ang guluha sa istorya o naging-korksyonan ni Reverend Charlie, silas makarayo. Tungod kay ilang gitugan ni makarayo, nga kanang ilang madawat nga Espiritu Santo, kanang ang resulta na makadawat sila gahom, nga matud pa dila, dila daw kalayo, gingon mo na dila, mga daw dila, nga daw kalayo, ila pa nag-suli-suli, nga mo sa gikorksyonan ni Reverend Charlie, nga sayop, nasaypa na nila ni makarayo pag-interpret. Kay kanang giingon nga madawat nga Espiritu Santo makadawat sila gahom ang ilang makarayo kanang gahom nga ilang nadawat para daw na sa pagpanamal dili ang gahom magiingon nga madawat nila gahom ang resulta sa pagsulti sa mga nagkalain-laing pinulungan mo na Brad Valencia unya nasayop kay si Reverend Charlie ana nga kanang giingon nga gahom nga ilang nadawat ang paagi nga madawat ng Espiritu pinagis gahom nga ilang madawat nga mudawat sa mga apostol. Una nga ikaw ra mo gingon nga kuan nasayop gumikan kay ni alkontra kana magud sa doktrina nga gi pabarog ni Reverend Charlie nga diin si Master mao ang mao na ang nagsugo. Gani si Master og sayo pa ang pangutana nganong dili man ikaw mao gihimong magdumala sa mga tao nga isip leader sa maong pagtulunan sa PBCM. Kay kung sayo di pa upay kabaan ka si Brady, ikaw lang tato. Ug ikaw ug atong pamatayon ka sa para ug mati ta nimo para nimo ikaw gyud mo mas naswito kay ni Reverend. Mo na nga Reverend siya kanang mo na gyud nga musupak niya ana kanang prinsipyuhan nimo Reverend siya. Una karon kaya sa akong giingon kanang ang panahon nato karon pinaagis sa mga kalisdanan naman di naman nato na ingon nga matud pa kanang pinaminti naman siguro ni kay mao naman ni ang usa lugar nga kanang para paingon na ngadto unya sa kapatapusan sa panahon kay mo muna atong angay pangandaman kay alang sa atong inyong kasayuran mga kisunan kundo na may mga panghitabo sama sa lunop sama sa mga bagyo nga to karon gani bagyo gani nga super bagyo super ang gisgutan pero nasurtihan lang ta mga kagisunan kay diris atoa nipingis na tuwa na didto dapit sa Luzon ang sentro katong mga kaigsunan dito luoy kayo ang atong mga kaigsunan dito uban nga nakatagamtaw niya kay humanamong putad din sa bagyong Tino pero kanang tanan
naabas sa Biblia na. Kay mingura ba sila ang mga tao uban labi na kanang uban nga mga naas ubang mga pundok dili kuno ang Dios naghimo ana. Wala sila masayod nga kanang tanan daanang nakasulat sa Biblia. Ang pagtuman lang mo ikulang niya na mga kaigsunan. Usa mo gani gingon ako ninyo nga unsao man nato sa pagpangandam ana para makalingkawas ta ng maong mga kalamidad na abay gitudlo sa Biblia. Naaoy. Ha? Ako na ro itug-an ninyo. Pero kanang bagyo hangin ug usa pa diha, mga lunop, mga usa pa diha inyo makita kinsa may responsable ni ana. Basahon ka. Kaning nakasulat sa Nahum sa iyang kapitulo 1 bersikulo 2 atong gingon hantod sa 3 atong anamon. Siuba mo ang Dios nga abubuhuan og nagapanimalos. Si Jehovah nagapanimalos og siya napuno sa kaligutgot. Kinsay nagapuno sa kaligutgot? Ang Dios nga mo siba. Jehovah nagapanimalos sa iyang mga kabatok og siya nagatipig sa kaligutgot alang siyang mga kaaway. Dunay kaaway ang Dios ha. Nya ngano nga ari na nato mo resulta. Kay na lagi tas kemtang sa pagkabadlungon. Dili gani ta kay balong mo pasaylo sa atong isiga tao. Kundi naon gay nato. Ha? Muna diya nga peting lisura kun wala ka niya nang gitawag og reconciliation sa atong mga kaigsunan. Ingon pa guys Kristo higugma ang imong kaaway oh. Naapa ngayon sa dihang kanang sigana sa paon ang imong pikas aping ipabalik ganis pikas. Ingon niya na ang dakong gugma alang sa Dios nga hipagay mo ngadto sa mga tao, ngadto siyang isig ka tao. Wala reconciliation ba kung nasayaw pa magpinasalo ay sayaw ra kayo na kung nagkinanglan tag kaluwasan. Sa 3 gingon, Siuba mahinay sa iyang pagkasuko ug dako sa gahom ug sa bisan unsang paagi dili gayod mag-isip. Kinsa? Ang Dios, Siuba. Nga walay sala niadtong mga sad-an. Ang dalan ni Jehovah anaa sa alimpulos. O alimpulos na ana. Usan mga alimpulos? Hangin man na. Ug anaa sa bagyo. O samot ang bagyo. Ug ang mga dagom mao ang abog sa iyang mga til. Kana diyang dagom niya mga makita na to mao nay abog sa iyang mga til. Ang dala niya mo ng bagyo ug alimpulos, mga kaigsunan. Di ba kuyaw na? Mo na ang dalan sa Dios. Giingon dito. Pangutana sa 6. Kinsa ang makatindog sa atuman sa iyang kapungot? Kung idakdak na tong alimpulos, kay mo man to iyang dalan. Ha? Ang abog sa iyang tiil mo atong bagyo. Sa diyang idakdak, ingon Dios versikulo 6. Kinsa ang makatindog sa atubangan sa iyang kapungot? Ug kinsa ang makapabilin sa kapintas sa iyang kasuko? Luyagi lang pangutana. Ang iyang kaligot-got ginahulad sama sa kalayo ug ang bato iyang ginatipik-tipik. Yaw mo na kita mo nang mabot ang bagyo mga kaigsunan. Katulang bagyo nga nahitabo lugar niadtong panahon na 19 kung wala ko masayop 1980s sa before sa dito pa sa probinsya ba akong ginikanan unya kanang ako diri na ko syudad ato katong bagyong litang lang atong ibalik saysay ba katong bagyong litang matud pa sa akong papa bisan pa kunog tawa mo kubon haingon kunoy akala ko nung bato nga mga tagkumo iyog kumo asus ilipad kunoy tungod sa kakusog una nga matud pa ang mga bato matipik-tipik. Ano bang di ba tipik-tipik? Usa na ana ang makatipik-tipik kanang mga ligid nga bato. Nga naaman ay asa man na may tabo ng linig. Katong mga linog. Usa man na ato maro hisgutan. Nganong matipik-tipik man. Sa bersikulo 8 gingon, sa 6 kinsa kuno ang mga bato matipik-tipik. Siuba mao man ang matud pa sa 8 gingon apan uban sa dagkong binulog sa baha unana iyang tibabawason sa paglumpag ang iyang dapit
ug pagagukdo niya ang iyang kaaway ngadto sa kangitngitan. Dunay mga bulog nga bawa sa diyang ipakanaaw na kanang giingon nga ang mga alimpulos dala niya ang matud pa sa atong nabasa mga bagyo, mga dagom abog siya mga tiil unya sa diyang kanang ipakanaog na ibundak na kana mo din na ang resulta. Kautso apan ang uban sa dagkong binulog sa mga mukos na yung nagbaha. Nga naman, tuman man sa kagrabing ulan nga mga panghitabo mga kasyon. Iyang tibawason sa paglumpag ang iyang dapit ug pagagukdo niya ang iyang kaway ngadto sa kangitngitan. Muna ang mga panghitabo, muna nga katong bagyong Tino, sa diyang dakdak tong mga dagkong ulan, bagyo, hangin, kay sama mag-alimpulos, unya kanang matulpa sa atong nabasa, giingon din sa bersikulo, napagay din sa bersikulo 5, itong atong ipababaw, kaniya ang kabukiran, minglinog, napagay minglinog ang kabukiran, ug ang kabungturan, nga tunaw, ug ang yuta, mibalod, diha sayang atubangan, ug ang kalibutan, ug ang tanan nga nagpuyo niini. Sa diyang mibalod, kay linog lagi, bagyo. Una giingon nga grabe ang trahedya busa katong nahitabo lugar sa Bugo. Kadiyang gitandog sa Dios ang kabukiran, minglinog, ang mga kabugturan, nangatunaw kay nangahunlos man. Ug ang yuta mibalod, balod yun kay nagian mas dagkong mga buhawe o dagkong mga makusog nga ulan mibalod. Pinaagi sa linog diha siyang atubangan ug ang kalibutan ug ang tanang mga nanagpuyo nini. Muna gi resulta sa paghitabo sa ini karon Tino, daghang mga kinabuhi ang nakalas kanuman, milunop tud kay matud pa niya ni banlas dagko nga mga dagkong binulog sa baha. Iyang tibawason paglumpag ang iyang dapit ug pagadukdo niya ang iyang kaaway ngadto sa kangitngitan. Sa may kaaway niya, di ba ang mga tao nga masalaypon? Mauna ang kaaway sa Dios kanang wala sa pagkamatarong. Muna nga mga paghitabo. Unsa pagyod? Yaw. Muna ang mga panghitabo nga angay kanang hinuktukan sa tao. Nga ang Dios mo ay nagbuot niya na kini kung atong basahon ang nakasulat sa Job 9. Kana bang mga panghitabo ron tao balay naghimo ana, nagbutbuot ni Kung basahon nimo ang Job sa kapitulo 9 bersikulo 5, kining maayong balita Biblia nga gitambayongan sa mga protestante ug katoliko nga eskular sa Biblia. Gingon din bersikulo 5, gingon. Sa walay pagpasidaan, tayugo niya ang kabukiran. Ingon sa atong nabasa. Kinsa ni yung pason, ang Dios man kay matud pa sa 9:2 gingon nakadungog na ako niadtong tanan kaniadto apan unsaon man pagdaog sa tao batok sa Dios. Busa naghisgot ni lugar ngadto sa Dios. Unya unsa may pahayag lugar sa Dios? Sa wala day pasidaan, asa magpasidaan? Ngadto sa mga tao. Sa walay pasidaan tayo ugon niya ang kabukiran, ugon-ubon niya sa iyang kasuko. Tayo ugon niya. Usa man ay pagtayog, di ba? Muna ang makatayog sa kabukiran mo muna ang linog, buhawi, unsa pa diha? Kinsay nagbutan na ang Dios? Unsa pa gyud? Nihaw? Basahon gyapon nato nga ang Dios lagi mo naghimo anang tanan. Ang mga tao lagi musupak, ang ubang mga tao kay di lagi kuno ang Dios makahimo ana. Kung ka mo'y paka-istoryahon. Basahon ta. Sa Amos sa iyang kapitulo 9, versikulo 5 hangtod sa 6. Muna nga kinahanglan magnikay-sikay ta mantang wala pa lugar ka kasinati o wala pa lugar ka kanang makakuha ng mga bulwato na. Tamtang napay makapangandam pa ba ka? Yaw? 9:5 hangtod sa 6. Kung kinsag yun naghimo anang tanan nga mga trahedya nga gikan sa linog, lunop, mo na giingon mga buhawi usa pa diha nga imong makita dias
kanang kapatagan o kabukiran niyo. Ang Dios mo ay naghimuan ng tanan niyo. Ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, 9:5 sa Amos ha. Ang Ginoong Dios nga labing gamhanan mihikap sa yuta ug milinog kini ang tanang pumuluyo ni ini magbangutan. Nga naman nganong magbangutan man? Ay daghan man intawng ilang mga kaliwat kabanay nga maapil, mga matay, mga kaigsuonan sa mga lugar, sa mga pangitabo ni adtong mga bagyong Tino. Daghan intawon na ay 13 kabuok pamilya, na ay 8 kabuok pamilya na hurot intawon sila mga kaigsuonan. Matud pa sa atong nabasaw, ang Ginoong Dios nga labing gamhanan muhikap sa yuta ug milinog kini ang tanang pumuluyo nini magbangutan. Ang tibuok kalibutan sama sa suba sa Nilo nga mutubo ug mukunhod. Ang Ginoo naghimo sa size, ang Ginoo naghimo sa iyang lawak diha sa kalangitan ug giputang niya ang mga panganod ibabaw sa kalibutan. Gitawag niya ang mga tubig sa kadagatan ug gibubo niya kini sa yuta. Ang Ginoo mooy iyang ngalan. Busa ang Ginoo mooy naghimoan ng tanan. Sa niyang ibubo niya ngadto sa kanang kabukiran ang tubig. Ang resulta motud pa mubulog uban sa binulog sa dagkong mga baha. Matagamtaman lugar diya sa yuta, sa mo pumuluyo sa yuta. Mo hinungdan in taon mga kaigsuunan ang nahitabo sa atong mga kaigsuunan. Nakatagamtam sila niya nang gitawag og kanang nakinati sila sa kamatayon nga ilang nahiaguman pinaagi sa tubig. Nga naman ay ang Diyos man mao ang nagbuot. Unya miingon ra ba sila kanang dili kuno ang tao o dili kuno ang Diyos muhimo niya ng maong kanang mga nahitabo lugar sa kalibutan. Dili kuno ang Diyos kay ang Diyos kuno dili kuno maong muhimo lugar og kadautan ngadto siyang mga tao nga iyang gihimo. Mao kana ang tinuod mga kaigsuonan sa laktod nga pa ang tinuod mga kaigsuonan kun mga panghitabo man ang isgutan sa atong nabasa, ang Dios man mo'y naghimuan ng tanan kanang sa amwala sa atong gibasa sa Biblia. Pero agig hatag yung ligon nga puriba ang Dios ba dili ba gyud mohimo og kadaot ngadto sa iyang mga kanang mga katawhan nga iyang gihimo, iyang gibuhat. Sama ba sa pagtuo sa mga tao nga uban nga di lagi ang Dios ana? Pasanginlan ninyo ang Dios. Alang sa kasuran ninyo mga kaigsuonan, ang Dios mooy may katungod nga naghimo niyan tanan nga mga panghitabo sa atong kalibutan mga kaigsuonan. Ang Dios mo'y nagkontrolar niya na makahimo siya sa paghimo sa mga butang nga makadaot ngadto sa mga tao. Nga naman tungod kay ang mga tao supak man kana mga dautan man kanang mga gipanghimo nila, dili naman na kana supak na makana sa kabuton sa Dios. Sa may hinungdan nga ang Dios bihatag nila og sigbing silot sa ilang gipanghimo niya. Basahon ko lang Biblia aron atong mga tao nga mingon sila nga dili lagi mohimo ang Dios niya na. Ang Dios ba dili ba makahimo niya na? Gumikan kay Dios siya, makahimo siya mga kaigsuonan. Kundi siya makahimo og kanang pagdaot ngadto sa mga tao nga iyang gihimo, mo nigon nga dili pod siya Dios mga kaigsuonan. Nga naman dunay limiti ang iyang kagahom ug mao nang istorya. Pero aron dili way limiti ang kagahom sa Dios nga mahimo niya tanan. Yaw, Isaias sa iyang kapitulo 45, versikulo 5 atong pagabasahon hantod sa versikulo 7 atong basahon kung dili ba makahimo ang Dios ug kadaot ngadto sa mga tao nga kanang buot nga iyang mga tao nga iyang gihimo sa kanang gibuhat niya sa dinhi sa kalibutan niya. Sa 5, ako mao siyuba ug walay nailain gawas kanako, wala nailaing Dios. Ako nagabakos kanimo bisan ako wala mo hiili. Ingon ang Dios ha. Sa 6, aron nga sila makaila gikan sa pagsubang sa adlaw ug gikan sa pagkasadban nga walay laing gawas kanako, ako mao siyuba ug walay lain. Sa 7, gingon, ako naghimo sa kahayag. O kanang kahayag o sa kuamana kamatuoran man na sa laing termino. Ako nagahimo sa kahayag ug nagabuhat sa kangitngit. Ako nagabuhat sa pakigdait
ug ako nagahimo sa dautan. Ako mausyuba nga nagahimo niining tanan nga mga butang. Tiya mo na, ug kamoy pasultihon, ang Dios dili gyud mahimo lugar sa mga pagdaot ngadto sa mga tao. Sa atong basa, pwede di ay mahimo sa Dios. Ang paghimo lugar, siya po'y naghimo sa maayo, siya po'y naghimo sa dautan. Ha? Ug siya mao ang naghimo ni ining tanan, nas versikulo 7 sa Isaias 45. Nga naman, nga mahimo man sa Dios ang tanan, madautan man ug mamaayo. Tungod kay ang Dios alang sa kasayuran sa tanan, walay butang nga imposible ang sa Dios. Tungod kay ang mahimo sa Dios, dili kana mahimo sa tao, ug ang mahimo mo kana basta mabuhat sa Dios. Ang mabuhat sa Dios, dili ang tao makahimo niya na. Ha? Pero sa Dios ang tanan mahimo kana mga kaigsoon, mabuhat na niya. Sa lakto ng pagkasulti, walay imposible sa Dios, mahimo niya tanan, madautan man ug mamaayo. Basaon ko sa Mateo sa kapitulo 19 versikulo 26 gingon. Si Jesus mituaw o mitanaw kanila ug miingon kanila sa tao dili kay ni mahimo, apan sa Dios ang tanan mahimo. Mahimo sa Dios mga kaigsunan. Mahimo niyang kanang mahimo ko niya pagsilot sa mga tao nga makasala kadautan bisan to diyan ang gibuhat ng tawana. Wa may imposible niya. Ang sa Dios mahimo man niya tanan. Mo na ngayon sayop ang tao mingon dili na mahimo sa Dios. Unya kay mahimo man niya tanan. Ha? Musupa ka? Pero ang problema lang, kung ang tao, ang pinakanindot sa tao, kung naa ka, nag-alagad sa kadya sa matuod nga pagpangalagad sa Dios, unsa may pasalig sa Dios, kung naa ka, nag-alagad niya, nagsampit ka niya sa matuod nga ang imong gilagaran, naa sa matuod nga reliyon nga naa ka nag-alagad, ang Dios ba mutubag ba? Ha? Pinaagi sa imong pagsampit? Bisan taliwala niya sa dagkong mga kalisdanan? Oo, niya o. Basahon ko. Sa Jeremias, basahon sa Jeremias sa iyang kapitulo 33, versikulo 3, atong pagkabasahon gingon. Matod pa sa Biblia nga atong pagkabasahon. Tawgon mo ako, ug ako mutubag kanimo ug magpakita kanimo og dagkong mga butang ug malisod nga wala mo hibalue. Ang Dios di ay kun naakas matod nga palag-alagad sa Dios, kasi diyang mutawag ka sa ngalan sa Dios, siya mutubag. Ang paagi sa pagtubag niya, mupakita siya dagkong mga ilanan sa mga butang nga wala mo hibalue. Pananglita, naa ka lugar, naa ka sa tubig, nag-ubog ka, hapit ka madala sa baha. Tawaga ang imong Dios mga kaigsunan. Kay siya mutubag mga kaigsunan. Naaba sa Biblia nga bisan sa kusog sa sapa, sa bulog sa sapa, bisan padya sa kanang padya pas kalayo, ang kalayo dili gani na musilaob niya. Mao na ang garantiya sa Dios ngadto sa mga tao nga nag-alagad sa matuod. Niya. Sa Isaiah sa kapitulo 43 versikulo 1, atong mabasahog yun. Apan karon tinimo ang giingon Hiuba nga nagbuhat kanimo Jacob, o siya nga nag-umol kanimo, o Israel, ayaw kadlok. Kay nalukat ko na ikaw, natawag ko na ikaw, pinaagi sa imo ngalan. Si Hiuba nga, motos Israel, nga gihatag lugar ang kanang mga paghulagway kung giun sa lugar sa Dios si Israel. Nga basta naakas matuod nga paggalangad giun. Ayaw kadlok. Kay na lukat ko na ikaw, natawag ko na ikaw, pinaagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Sa diya nga ikaw magaubog sa mga tubig. Diyas mga tubig ha, ako magauban kanimo ug sa mga kasapaan kinidili magalapaw kanimo. Muna pasalig sa Dios. Ngadto sa mga yang katawhan nga kanang Israel nga naga-alagad niya sa matod. Ang kasapaan kuno dili magalapaw kanimo. Sa diya nga ikaw magalatas
sa kalayo ikaw dili masunog ni ang kalayo mo sila o diha kanimo. Busa mo na ang pasalig sa Dios ngadto sa iyang mga katawan nga basta naa ka sa pagpangalagad sa matuod nga pagpangalagad mga kagsunan mayon matud pa sa atong nabasa tawgon mo ako kaya ako mutubag ug makapikita kanimo og dagkong ilhan dagkong mga butang nga wala mo hibalue mga kagsunan. Pero kinsa mangalan ang imong tawgon nining panahon na karon? Ngalan ba sa atong Ginoong Yuba nga atong tawgon para masibta sa mga dagkong mga kalamidad nga moabot sa kalibutan? Idili mga kaigsunan. Kay matud pa nga ngalan ho ba kun imong sapiton tawgon ini panuna dili na kanang absoluto nga mo kanay atong sapiton tud kay ang Dios nga masayuba naghimo siya tugod nga dili na hisgutan pa ang iyang ngalan giingon dinhi sa Jeremias 31:31 ako nagkaron ang aniya karon ang mga adlaw moabot na nagingon siuba ako magabuhat og usa ka bawog tugon uban sa balay sa Isay uban sa balay sa Huda nga kun unsa kanang atugon matud pas 34 ug sili dili na gayon magtudlo ang tagsa katawo sa isig katawo ug ang tagsa katawo sa iyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo siyuba. Busa dili na nangalan na nga yuba ang itudlo nining panahon karon para sa atong pagpangalagan makabaton kita og kasiguruhan og dili pod Kristo nga naman tungod kay ang balita ni Kristo gitugan sa mga apostol nga original sa atong Ginoong Kristo sama din ni Apostol Pablo sa unang Korinto 3:9 sa Biblia ng Katoliko nga gingon maayong balita Biblia sa Biblia ng Katoliko gingon ang gingutugan nila nga ang kaalam ug dinisig nga minsay dili pahingpit apan kun ang hingpit moabot na ang dili hingpit mawala unsa man ang gingon nga kanang dili hingpit kanang ang kaalam nila nga dili hingpit o minsay nga gingon nga dili hingpit matud pas Roma 9:17 ang pagtagtuo nagkan sa pagpamati sa minsay ug ang minsay nagkan sa pagwali kang Kristo. Wali di ay kang Kristo ang buot gipasabot nga dili pa kahingpitan nga kanang nining panahon na karon sa dili na mo dadon nga wali o mensahe makison ka dili pa na mo hingpit kun unsa nga mihingpit nga mensahe ang dadon matud pas unang Pedro 1:12 dunay mga tao nga nagdala sa pagpamatud sa pagwali sa maayong balita ang maayong balita nga ilang gihisgutan mao kanang balita sa Espiritu Santo nga motud pa bisan pa daw ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong ni anang maayong balita unsa nga balita sa Espiritu Santo nga gidala niya ng mga tao nga nagawali sa iyong balita nga natuman kana sa mga ministro pagtulong ng PBCM nga ang ilang giwali balita na sa Espiritu Santo nga nagbaton nga ang Espiritu magbaton kana og bag-o ngalan sumala sa pinadayag 2:17 nga kanang pinadayag 2:17 mao kana ang katumanan na mao kana natuman kana ni Master Tomas D. Eugenio Sr. nga mao ang katumanan sa Espiritu Santo busa mao kana ang among ginapamatud-an kaninyo magsunan busa ang tao makabaton sila kasiguruhan sa ilang pagpangalagad kun moabot man ang dagkong mga kalamidad katalagman naa na kinahanglan na kamo magpasakop ug madawat diya sa pagtulunan sa Espiritu Santo tuod kay ang Espiritu Santo sumala sa 1:12 mao kana para kana sa kaluwasan mga kaigsunan. Busa tama lang ako din ako moingon lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban kita sa samang oras ug istasyon og maayong hapon kanatong tanan.